nahimong negosyante og na mayor sa mga suwagong lungsod sa Bantayan. Tungod sini, atong mas gipalawman ang kahulugan sa palawod. Ang kahulugan sa palawod. Agbag-ong palawod amo ang pagpalawom sa atong pagtuo, pagsinati sa atong kaugalingon, kag pagpanaw ngadto sa lapad nga lawod sa oportunidad. Sa ulugon nato, ang kapugi ug paglahutay sa atong mga katigwaran, sa paghulma sa atong kabilin kag kultura, isip Bantayan. Ikaw, nanong rason sa imong pagpalawod? Tara na! Magpalawod na kita! Ariya Bantayan! Duyan ang kadagatan. Ta, nga magpalawod ka man. Kay para hayag ang atong kaugmaon.
tanan makungaong magpalawod. Ikaw, nanong rason sa imong pagpalawod?